Igsoon, kay balo ba ka nga ang pinakadakong saad nga gisaad yun na sa Ginoo nga naa sa balaang kasulatan. Mabasa nimo diya sa Efeso 6, no, nga niingon ang Dios nga mga anak, tahuran ninyo ang inyong amahan ug inahan aron kamo mabulahan sa kinabuhi ug patasan ang inyong kinabuhi ug dili gyud na bakak igsoon. Mo nang kung ikaw nga anak karon, kung gusto ka nga ang imong kinabuhi na ang panalangin o grasya sa Dios, dili ta malimot sa atong ginikanan ug labaw nang dili ta mosupak sa atong ginikanan. Pero daghang mga anak karon, ilabi na kung nahuman na silang eskwela, nanay trabaho, usahay malimot na gani ginikanan, di na patambag, magbuot nag-ila kay dako na sila. Anak, ayaw biya kalimot ha, nga dili biya mo dagko ni atong mga bukog, kung wala tagi atiman og ipakaon sa atong ginikanan, diha palang daan, dako na tag-utang kabubuton. Oo, obligation sa parents nga paeskwelahon gyud ta, pakanon ta, kay sila ang nangandoy og nangitag anak, dili ang anak nangita og ginikanan. Pero dili buot rason nato nga ato na silang basta na lang kalimtan or di na ta motahod niya. Kay ang Dios nagtan-aw kanimo, wala nahimuot ug nalipay. Unsay nahitabo karon nga daghan kay mga anak, gagmay pa kaayo og mga edad, pero nakuhaan na sa kinabuhi. Ngano man, kusog kay musukol, musupak sa ginikanan, magbutbuot ra. Example, mingon ng ginikanan, nak, ay lang pagmotor-motor, kay grabe na karon ang disgrasya sa kadalanan, nak. Musupak yun ang anak, nak, ayaw drive og hubog, nak, ayaw pag suroy-suroy, kay basin unya, matripan ka. Pero matinumanon, unsay nahitabo sa anak. Na disgrasya, nakuhaan sa kinabuhi. Inaana ang mahitabo. Pero tanawa tong mga anak, nga obey always sa parents. Di ba ang ilang kinabuhi maanindot na ang panalangin o grasya sa Dios? Tinuod yun na igsuon. Muna ikaw karon, kung bisan dalagag o litaw or naminyo na baka, ayaw yun kalimot nga dili lang pamilya ang sentro nato, naapod tay maginikanan nga tagaan po nato dakong pagtagad, nga di pud ta malimot bisan sa pagduaw kanila, buhaton nato. Kay mura nay kalipay nila ang ilang mga anak ilang makita, bisan ang ilang kinabuhi ini yuta. Wala ni kasiguruhan, taas pa ba kini og mubo. Muna ikaw, always love your parents. Kay lami ra gyud tong muhatag tag kalipay sa atong ginikanan nga maka-response pa sila, thank you nak, salamat nak, buutan kay akong anak, no? Kay saan ang patay na imong pahalipayan, pero dili na sila maka-response bisan sa pag-ingon. Daghang salamat anak. Mana kung buhi pa imong ginikanan karon, hatagig kalipay nga makalipay niya. Kung may kasakit ka, kalimti ang pagdumot, kay ang pagdumot walay luna sa gingharian sa Dios. God bless igsoon.